So ani karon sa uan guys, hidden paradise. Hi, hidden paradise. Hoy, tino. Kay nami diri sa mga suok-suok nga dapit nga area of responsibility. Hoy, may ganon. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So for today's video guys, kay nami sa Bituon Beach, si Kayab or Dapitan. Nami karon ni Ana Rose, ni Wiser Bad, ni Melogin, si Fora, kay mga ligo mi og dagat guys. Pero pag abot na mo sa Bituon Beach, puno ang area of responsibility. Huy! So nabalhin na lang mi guys dito ra gyapon sa Bituon, pero sa part sa dagat sa yuta nilang nung Bibian. So naadto na lang mi diri. Actually naka-vlog na ko ani before katong nangaligo pud mi diri, pero wala pa man nakanhi diri sa Ana Rose. So amo siyang gianhi diri guys. Isoroy namo ang mga person, mga fifol. Kalit-kalit ra gyud ning ligua guys, kay wala mi nagsabot. Actually nagsabot mi pero walay klaro nga madayon. So after mass sa Sunday, niyon sila go dayon nagdaw mi. So may yuning orada kay madayon pa og laag or ligo og dagat. Padong nami diri guys, ayun san nagkayungit naman ko. So padong dito sa dagat guys, tukaron jud siya or lisod ang dili siya lisod ang dalan pero layo pa siya padong sa dagat. So mo na diri burag nagmurami og nangadto og buntod ani nga sitwasyon na. Pero nindot man siya dito guys. So isigyaw-yaw na ang mga person anang dapitan no. Yuta daw ni nilang nung Bibian pa for sale ni guys, sa mga interested din ha og duol og dagat nga yuta no. Naapoy mga kalubian og sa mga star apulan. So baligya daw ni wala pay nakapalit. Iya na sila bitbit sa mga dalunon guys. Wala mi kaayo balon kanang igo ra gyud man palit mig isda or namalit pud sila og kanang nang lechon manok sa Ana Rose. Kay maura na among kanon basta makaligo lang gyud ang mga fifol. Unsa naman jud ta aning kalakihaan na Rose? Imo ko aning Akong Hermes ano? aning isa. Kalagot ko unsa may Unsa? dagat o lasang. Wow, nainang haligo. Mani dito. So wala na dugay, naabot na mi guys sa dagat. So mo na ang ilang kuan. Wala joy nag-maintain diri, wala pa pud jamoy nagtiglimpyo no. Pero ganahan ra pud mi diri kay exclusive, wala kayo tawo. Naay mga tawo na nga ligo pero dili pud ingon daghan. So nalipay ra pud mi nga diri mi kay gawas dito sa mga naghuot kay grabe gyud kay ang nangaligo sa Bituon Beach karo ato nga Sunday kay daghan gyud kaayo as in. Puno gyud ang mga cottages. As you can see, tuwa na sila sa dagat nga nagpicture-picture na. Ang purpose ani 99% pictorial, 1% padagat. Huy! So mo na sila ang nangaligo guys, na nakita ninyo. So naa sila yung mga few mga laki dito nangaligo. So kami po diri po dapit. Ganahan mi mo adto sa bangka guys, pero feeling nako sila ra kay unfortunately kay gidugo ang person mga fifol. So igo ra gyud ko ani magpictorial dili ko makaligo. While ang girls busy nagpicture, ang mga boys mo nagluto mga fifol. So inaana raman ang mga kung taob ni nga kuan guys, clear kayo ang tubig diri, nindot kaayo. Pero padong naman gud siya hunas. So mao na siyang dili ra kayo dayo na kayo ang dagat. So mo na pusing-pusing na ang tanan no, isig vlog na kaming diring dapita. Among balon kay melon ra ni palit si Wiser Bad, ni palit mig bangus nga sugbaon, dayon lechon manok. So mo ra na no. So beach outfit nami ang mga person. Bisag wala dili ko maligo guys, nagpicture jud nagkuan jud ko outfit ag aura-aura gid mi dihang dapita kay para lang of course ang kalipay sa mga tawo kay picture ramang gyud mga fifol. Balag nagklaro na ng mga bawion diha cover basta magpicture jud kay pang-upload sa mga Facebook. Hoy, may ganyang agenda. Sakay tatay nana ba? Ala malikong-likong ta. Yung mga pulak ta. Yang ganun niya kung sakay nana ba? Mahala ba mga panta, mga pulak-pulak. Ibutang din ang guys. Ilang nang butang? Ibutang ko ba?
So ani karon sa kuan guys, Hidden Paradise. Hi, Hidden Paradise. Hoy, tinuod. Kay nami diri sa mga suok-suok nga dapit nga area of responsibility. Hoy, may ganon. Ano pa na rin area of responsibility? So nami melon during dapita guys sa among sub-Saharan area. Hoy, may ganon ang feg. So na melon kay siya guys kay magbudol fight me during dapita. Mga person ug mga people. So mo among makauban diha. Shout out sa among photographer and slash model, na model sa Loyo, si Farah, and all the people out there, gamay rami diri mga people. So we gonna eat melon. Cheers! After 30 years guys, so 30 years, so nabot mi dana mga mga 10 or 11. So pag human nagmig picture guys, nangaon na kay nakaluto naman pod ang mga lalakwe. Among balon nami kamuting kahoy. Kamuting kahoy to tuloy, melon. Ulit-ulit yung flex among balon guys, na nagpaibog lagyud ang person. So bahala na kay lami kay ang kamuting kahoy sa dagat no. Gamay ra gyud amo ang sudan pero di na pod ni namo, I'm sure di namo ni mahurot kay mabusog na ang mga person kay ang importante maka picture raman. Mora man ay purpose. Hoy. Nami nakita nga mga bata didto dapit sa kuan guys, nanguha sila og kinason siguro. Basin na ay kinason or unsa ba? Mo nang nagduro sila kun bitang sisid-sisid. Kabalo kung unsay lang gipangkuha pero man naman sila gibit-bit burag mga lato or unsa ba. Gamay ra. Gamay lang kay dong. Thank you. Nanguha mo ba? Thank you go. Salamat dong. Problema mo tayo hugas ana ron. Pwede naman ditso naman na. Lato di ay ang gikuha sa mga bata guys. So fresh lato na siya no, nangayo sila gamay lang kay ganahan sila mangaon. So naniud to nami ana no mga person. Nami bangos dako kaya mong bangos. So mana na gabura rami gabudol dia dablin kay walay mga lamisa. So as in kinauboy lang gyud mga fifol. So nagsangaon nami guys, mga unta maniud to ta mga fifol. Gikapoy na bitaw ko og voice over kay wala na ko padung na kuan ni kuan, wa na koy kabalo sa unsay ako nga gipangsulti. Palpal, paka sudan. Sana all.
namo o pictorials guys o mga 1,004,000. Huy, nag-inilias na po niya ako ang partner diha guys. O na mo na Ilias kay nahubog na ang first son. So after ato guys mga 15 years mi dito, nanguli na mi no kay burag kuan nami kay na ang walay nangaligo namo kay nagpuro rami picture kay hunas man gud siya guys, layo na ang hunasan, so wala sila nakaligo pero naka-picture mi basta daghan kay mig mga picture nga i-upload. So mora to ang among video for today's vlog. Hoy, may vlog, so dili gyud siya vlog guys, video ra siya. So ang problema na pud ani kay pag panguli na mo kapoy na kaayo guys, kay mo kat na pud as in mutukad na pud siya. So mga bahala na para na-enjoy ra pod ang mga persons. Kani nga oras guys, burag naupos na jud ako ang social battery ani no. Burag kafoy na kay lami na kayo ili, pero wala pa namo. Pero si ana amo pang gisuroy si Ana Rose dito sa bituon gyud nga kuan guys, nga dagat kay didto manggod. Didto din wala siya kasuroy, so gitour pa siya namo didto ay ha minanguli. So may behind the scene nagatitok TikTok mi guys. That's all, bye for now.